praise the Lord. So, Kapalaman sa yung song singkon. soon, tawag man nga Christian birthday. No? Kaya hay man pag-celebrate ko sa iba't sa Amen. kalibutan. O salamatan na to tanan mula nga sa pagkinabuhi. Let us sing a song, Ikaw ang Puso. Hallelujah. Ito na to, Ginoong Ministro. Ikaw ang puso na iba'y
Lord. Pagpakan ang tutuboy nga Diyos, may igsoon. Paspas. Amen. Amen. Happy birthday, Con! Salamat sa Ginoo. Sunod na kami. Karon mga igsoon, ato ta sa mga greetings, no? Mga greetings nato dungog diya sa ato igsoon kay Uncle Loloy, no? Pinsay dunay syempre birthday service man eh, no? Dapat namin tayo memory verse, no? Nato ihatag. Tapos kung wala magaling, sige, pasalamat ra ka. Yan sa may muna, maghatag og birthday message kay Kuya Loloy.